Josue 10. Si Adoni-Zedek ang hari sa Jerusalem nakabalita nga nailog ni Josue ang Ai ug nga gilaglag niya kini sa hingpit ug gipatay ang hari niini ingon sa gibuhat niya sa Jericho ug sa hari niini. Nakabalita usab siya nga ang katawhan sa Gibeon nakigdait sa mga Israelita ug nagpuyo na uban kanila. Nalisang pag-ayo ang katawhan sa Jerusalem tungod kay ang Gibeon usaman ka syudad nga dako pa kay sa Ai ug ang mga sundalo niini maisog. Busa nagpadalag mensahe si Adoni-Zedek ngadto kang Uham nga hari sa Hebron, kang Piram nga hari sa Jarmuth, kang Japhia nga hari sa Lakis ug kang Daber nga hari sa Eglon. Dali kamo ngari ug tabangi ako pagsulong sa Gibeon tungod kay ang iyang katawhan nakigdait kang Josue ug sa katawhan sa Israel. Kining 5 ka hari nga Amorihanon, ang hari sa Jerusalem, sa Hebron, sa Jarmuth, sa Lakis ug sa Eglon nagtigom uban sa tanan nilang kasundaluhan ug gilibutan nila ang Gibeon o giatake. Ang mga lumulupyo sa Gibeon nagsugog mga tao ngadto kang Josue sa kampo sa Gilgal sa pag-ingon, ayaw kami pasagdi, ngari kamo dayon ug tabangi kami, luwasa kami. Ang tanang hari nga Amorihanon sa mga syudad sa kabungturan nagkahiusa batok kanamo. Busa si Josue ug ang tanan niyang kasundaluhan migikan sa Gilgal ug giingnan siya sa Ginoo. Ayaw kahadlo kanila. Gitugyan ko na kaninyo ang kadaugan. Walay usa kanila nga makasanta kaninyo. Sa tibok gabii mipadayon paglakaw si Josue ug ang iyang kasundaluhan gikan sa Gilgal ug gikalitan niya pagsulong sila. Gilisang sa Ginoo ang mga kaaway sa pagkakita nila sa kasundaluhan sa Israel ug gipamatay sa mga Israelita ang ilang mga kaaway didto sa Gibeon ug gikukod nila sila ngadto sa ubos nga gianan sa bukid sa Bet Horon sangko sa kahabagatan sa Aseka ug Makeda. Samtang misibog sila lugsong sa Bet Horon ngadto sa Aseka, gipaulanan sila sa Ginoo og dagkong yelo ug nangamatay sila. Mas daghan pa ang nangamatay gumikan sa yelo kaysa napatay sa mga Israelita. Sa adlaw nga gihatagan sa Ginoo og kadaugan ng Israel batok sa mga Amorihanon, si Josue misulti sa Ginoo at tubangan sa mga Israelita. Adlaw hunong diha tungod sa Gibeon, bulan hunong ibabaw sa walo sa Ayalon. Ang adlaw ug ang bulan mihunong hangtod nga nabuntog sa mga Israelita ang ilang mga kaaway. Nasulat kini sa basahon ni Jasar. Mihunong ang adlaw sa kinatung-an sa langit ug wala mosalop sa tibuok adlaw. Wala pagayod mahitabo sukad masukad nga ang Ginoo misugot sa mando sa tawo kay ang Ginoo nakig-away man dapig sa mga Israelita. Unya si Josue ug ang kasundaluhan sa Israel mibalik sa kampo sa Gilgal. Miikyas ang 5 ka hari ug nanago sa langob sa Makeda. May nakakita kanila nga mitago didto ug gisuginlan si Josue mahitungod niini. Busa miingon si Josue, paligirig dakong bato aron matakupan ang baba sa langob. Pagwardyahe kini apan ayaw kamo pabilin didto. Gukda ang mga kaaway ug atakiha sila gikan sa likod. Ayaw sila padtua sa ilang syudad. Ang Ginoo ngayon Dios naghatag kaninyo kadaugan batok kanila. Gipamatay sila ni Josue ug sa mga tawo sa Israel ug ang wala mapatay nakaikyas sulod sa mga kota sa ilang syudad.
Ang mga sundalo ni Josue wala maunsa ug mibalik sila kaniya didto sa kampo sa Makeda. Walay si bisan kinsa nga nangahas pagsulti batok sa Israel. Unya, miingon si Josue, ablihi ang baba sa langob ug dad-a ngari kanako ang 5 ka hari. Gituman nila kini. Gikuha nila ang mga hari sa Jerusalem, sa Hebron, sa Jarmuth, sa Lakis, o sa Eglon. Sa nadala na ngadto kang Josue ang mga hari, gitigom niya ang tanang tawo sa Israel o giingnan niya ang iyang mga opisyal nga kuyog kaniya. Ngari kamo og yataki ang mga liog ni ining mga haria. Ila kining gibuhat. Unya, mingon si Josue kanila, ayaw kamo kahadlok o kaluya. Liguna ang inyong kaugalingon o pagmaisugon kay buhaton kin sa Ginoo sa tanan ninyong kaaway. Unya, gipatay ni Josue ang mga hari o gibitay nila didto sa 5 ka kahoy diin, gipasagdan sila hangtod sa pagkahapon. Pagsalop sa adlaw, gipakuha ni Josue ang mga patayng lawas o gipalabay ngadto sa langob diin sila mitago. Unya, gibutangag dagkong mga bato ang baba sa langob ug atua pa kini didto. Nianang adlaw, gisulong o gibuntog ni Josue ang Makeda ug ang hari niini. Gipatay niya ang tanang tawo sa syudad. Gibuhat niya sa hari sa Makeda ang gibuhat niya sa hari sa Jericho. Human niini si Josue ug ang kasundaluhan sa Israel mipadayon gikan sa Makeda ngadto sa Libna o gisulong kini. Gihatagan na usab sa Ginoo ang mga Israelita o kadaugan batok niining syudada o sa iyang hari. Gipatay gayud niya ang tanang tawo niining dapita. Gibuhat niya ngadto sa hari sa Libna ang gibuhat niya sa hari sa Jericho. Human ini si Josue ug ang kasundaluhan sa Israel mipadayon gikan sa Libna ngadto sa Lakis. Gilibutan kini nila og giatake. Gihatag sa Ginoo ang kadaugan ngadto sa mga Israelita batok sa Lakis sa ikaduhang adlaw sa gubat. Sama sa gibuhat niya sa Libna, gipatay niya ang tanang tawo. Unya si Horam, ang hari sa Gaser, miadto aron pagtabang sa Lakis apan siya ug ang iyang katawhan, gibuntog ni Josue o gipamatay silang tanan. Human niini si Josue ug ang kasundaluhan sa Israel, mipadayon gikan sa Lakis ngadto sa Eglon. Gilibutan nila kini o giatake. Sa maong adlaw gibuntog kini nila o gipatay ang tanang tawo niini sama sa gibuhat niya sa Lakis. Human niini si Josue ug ang kasundaluhan sa Israel mipadayon gikan sa Eglon ngadto sa kabungturan sa Hebron. Gisulong nila kini o giilog. Gipatay nila ang hari ug ang tanang tawo sa syudad ingon man ang silingang kalungsuran. Gihukman ni Jose nga laglagon sa hingpit ang syudad ingon sa gibuhat niya sa Eglon ug walay gibilin nga buhi. Unya si Josue ug ang kasundaluhan sa Israel mibalik sa Debir ug giatake kini. Giilog niya kini uban sa hari niini ug ang tanang kasikbit nga kalungsuran. Gipatay nila ang tanang tawo. Gibuhat ni Josue sa Debir o sa hari niini ang gibuhat niya sa Hebron, sa Libna o sa mga hari niini. Giilog ni Josue ang tibok yuta. Gibuntog niya ang mga hari sa mga syudad sa kabungturan, ang dapit sa Negev, ang syudad sa kapatagan ug ang didto sa ubos sa kabungturan. Wala siya'y gibiling buhi sumala sa sugo sa Ginoo nga Dios sa Israel. Gibuntog sila ni Josue gikan sa Kades Barnea sa habagatan ngadto sa Gaza, duol sa baybayon, lakip sa tanang dapit sa kabungturan sa Gosen ngadto sa amihanan dapit sa Gibeon.
Gibuntog ni Jose kining tanang hari ni ug ang ilang mga teritoryo sulod sa usa ka pagsulong tungod kay ang Ginoo nga Dios sa Israel nakig-away man alang sa Israel. Human niini si Josue ug ang kasundaluhan sa Israel mibalik sa kampo sa Gilgal.